ayab sa pagmata. Wa pa kay uyab apan wa na mapungi mong gibati pagkagabi. Unsa ba kaha ang nainom? Ugi unsa nimo pag-ingon sa nag-drive sa atong Grab? Ayaw ug lapas sa banilad. Ang nag-drive sa atong Grab murarabag anad mangilad. Wa na ko'y madumduman puyra sa kawan nga dan nga gilumluman sa buwan. Manawag ko sa imungan, di ba kakasabaan ang imuhan apuhan? Unsay pasabot sa kariyot? Ayaw hubo aimong ariyos. Wa pa ba ka masayod? Angayan ka anaday. Kanus a ka masayod nga king jutay ta kung kalipay. Way laing madumduman kundi ang imong paghimong katawanan sa batan-on nga di mahimong makadlaw na. Makadlaw na. Makadlaw na. Sa tanan nga panahon mag-ubanta, di ra sa kadlaw. Una kong huyab sa pagmata, wa pa ko'y uyab apan naa sa kong tapad, ayaw hawa sa kong tapad.